Nan magtugaan. Tanan oy. Kanya kami kang karon sa amin. Kaya ka sa bulpin. Wala pa na wala na. Karon ang raffles dani sa among ticket. So may lagswertihon si Angging. Swerte lang ta Lord, bisag lang ta. Bisag isa. Kay ko ano ba ang kuan ani first prize ani kuan badja. Badya. Ang second prize motor nga XRM. Ang third prize refrigerator. Ang consolation prize Bugas, hapsak. hapsak ang bugas. So daghan kaayo ang kuan membro sa Kamada Cooperative. Isa pud ko sa membro sa Kamada. So abang-abang mo kung kinsay makabunot sa first, second ug third prize. Nya karon gigunting na kay amo na ning ihulog dato sa Tambiolo. Alaksiyo ni siya tanan ging. Oh, dito na natin sa Texas kay mabulit niya naman. Ah. Kani unsa man sa siya? Nang balot box. Ah. Nya naay libre paniudto. Hala, naay snacks ging wala. Wala paniudturan. Ah, paniudto ra guys, walay Imo snacks. na tiyo kanira may imo. Kani ato ni kuanon pagtangon. Ato ni isa-isa hon dato niya da. Alam lagi pilang ilo. Lagi. Hala, abang-abang guys. Si Kuya sa do. Pila ka pa kimaingani ging? Wala 30. Okay, tulor man kay stop. At tulog kay stab. Ang ako kay unom ni a. Ubay niya. Ubay buhol. Ubay-ubay buhol ni may lag na ay maubay-ubayan unya pod. Excited pod sa tanan. Mao ni tanan ako aging. Ah, okay na ni siya no. So ato ning tagsa-tagsahon dito karon. Hala, di ara ha. Kami na mahaw. Ato ning tagsa-tagsahon sa aging kay para arrange kaayo ba Ang nebos mo. pagkahulog dito. Hindi asam na mamahaw ko. Nya nahatagan ako sa 150 kay naamay kuan early bird. Abi na ko early win. Early bird. Di ara ato sa ning tagsa-tagsahon guys kay uno man ni siya ka stab. Ang isa ka stab ging uno ay napulo ka bukno. So ato ning Tama ta sa tite. Amo dai ko. ay wala pa naswati mo mama? Wala pa naswati? Sige, swata na na ah. Kay para Unsa man ko daghan na si imong kuan na ako. o kay uno man ni kabuok. Amo ni ibili na imong. Uno man ni kabuok. Uno man ni ka stab. Sing ra lagi. So, di ara. Sayo kaayo ni. Dito ko natulog sa ilahan ni Kuan. Ilahan ni Lilin. Yan na din si manager. Pisina lang gilin. Mo ni si manager sa Kamada Cooperative. Buntag. Yeah. Akong my friend nga pinakagwapa sa Mapua. Si Maya Maya. Si Maya Maya. I love you Maya Maya. Ging, ato na ni Hulog, Ging. Ah, okay. Hagas di ay, obsortihon. Hi, Maya Maya. Hi, Dam. Ato na ni Hulog. Ako nang nahulog jud ang akong ko ano, ticket. Ticket. Ala, sana all. Tuyo ka, sir. Oh. Madam, ako lang mga tiller. Mga tiller, mga tiller. Oh, ayun na yapil. Diri nga area sa Bawok-Bawok. Okay na, nahulog na namo. So, waiting na lang ni. Uy, mangita tag lingkuranan. Ah, malapit lingkuranan. Dagan parang. Iya tanan. Mag-attendance na punta guys kay para dinhi tayo nga muryo-muryo tani. Hasta ko ang Nagwan di ay tayong na mura magkaonon sa ba mura maglay mas tempo. Kinsa ka high swertihon karon adlaw. Daghan kaayong membro sa kuan Kamada. So kinsay swertihon masig kani. Ara ang badya nga kuan first prize nya ang second prize to ara motor nga XRE man siguro na siya Honda and the third prize to ara ang refrigerator. Tapos naay mga consolation prize bugas daw. Ambot asa ang bugas gibutang. Hala, abang-abang na lang kung kinsa kay makabunot. Naapod si Rimon Dani og si Riri. Nya ang ilaha nga kuan
nga ay uban naman dani ang sa ila ni Riri mano kay mapuwa man si Riri da. Ah. Swertihon te, swertihon. Nilay kapalaran. Lagi, hagas ay di ba? Oo. Amo hilamon ang kuan. Amo hilamon ako premyo. Oo. Mo na siya ang kuan, first prize. Oh, morning first prize, badja. Oh, badja. Brand new nga badja. First prize. So, dirita sa second prize. Kung sa'yo mga guys, first prize, second prize. Kini lang ako, second prize. Brand new, gyapon ni siya, Honda XRM. Kaya, ang atong third prize, ato jud ko anon, anaon. Oh, mo na siya ang third prize. Double door nga refrigerator. Ang imo haging, unsa man yung imo ha? Kung sa'yo hatag sa Ginoo. Hilam di mo ni wala. Hilam na. Hilam ka lang. Mo na siya ang kuan, pa-premyo. So, abang-abang na lang kung kinsa joy mananaog sa hall. Membro sa Kamada. Daghan kaayo kay gikan sa Balingwan, Balingasag, Hinguog. Unsa paging tulura day ka kuan di ay branch Mapuwa. Oo, mapuwa. Opaw. Maligasak. Here na mi diri sa Bulacan. Ako sa huwaman ang power bank ni Maring Inday Vlog. Ayo! Mareng! Good morning! Nakahiram na ako sa power bank ni Maring Inday at saka dumiritso ako dito sa kanila ni Lilin para mag-CR. Balik na kami ni Raymond doon sa eskwelahan ng Central School sa Balingwan. Eto si Raymond. Tanamon kay unsa na oras oh. Nakakay ticket hulog dito man wala. Wala siya nagpalit sa ticket. Uy, gihilam, tani mo dito ang badya. Aman. Ito na ito, hilama sa kao. Sa kadagan, kung ano imo. Wala may ibaw. Ugsurti din mo. Tang, ato hilama sa tang. Ay, dapat tindog, binuo ko. Mga kabangga ka sa dimao. Kung natin mabanggaan kung itsurahan ng kapitiyo naman. Tiwa. Kaya 1,000 ang pulilong. 1,000 kami na. Hindi, magpala nila nga. Mas ito sila ni Jenny na kayo. Mga 1,000 lang mo na po. Ang mga senior, hindi magiging push. So, kinahanglan tao, mga tao na katulo sa atong niya karon na existing ng mga Tulo 20 manino, bali 80. Nasa binangkal ging oh. Napila sa binangkal. Pamahaw Miki, wala pa mi pamahaw. Pila man ni siya? 6.
Kung saan ni Bulanghoy ni? So now, Ay, Pila sa niya ho. ay tayo pa. Kanang, pwede itag tulo-tulo siya, ti. Okay, lain-lain tag iya. Amoy ato dito. Hindi ko pasali sa paypay nga ganon. Ang kani, tagpila ni siya. 15 sa niya. Pili ko isa. 95 tanan. Isa. Tanong niyo. Kukunat. Kukunat ha. Sa paypay. Dera, madam. Paypay ka ayuhan ninyo kay. Ayuhan ninyo. Salamat ha. Maligaya man ang bukan ninyo. Ama mo na. Mariwala mo lang mo ng tabako. Mamahaw sa amigay. Gutom na. Binangkal. Kuan, upat ka. Upat ka. Dera isa. Ako nagkibuha. Mudaghan na ito lami saging. Bayaran na na. Ang galipod. Wala na akong mag-present ang balutan nila lang gawin. So, nagkanya ka po ito. Bawas sa isa. Sige sa trip. Naantay sa Batanon. Nagpapitawag na sa eskwelahan. Mamaya ang gano'n sa eskwelahan. Tapos na po sa inyo. Katong sa mga Kaon ta, guys. May pamahaw. Gutom naman. Mabahaw sa punto. Mabahaw. Ganito lang yung kota. Magsugod nagbunot sa kuan, consolation prize ang una. Hala, kinsa ka ha? 5 ka buok ang bunuton karon. Ituyok, ayuhag tuyok kana ituyok-tuyok. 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 Ituyok-tuyok kana. Sige, ituyok pa. Hala, kinsa ka ni? Na nag-brown out? Nawa na, nag-brown out na. Nag-brown out man. Out, wara. Sabi ko bag nag-brown out. So, ako i-announce ko na first na nakagawa sa akong consolation prize. Na, ang microphone. Sige. So, ang taga, ano siya? Taga Kabulawan. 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 Zone 8. Rosario. Bugtong. So, ang taga si Ayan. Daging. Ticket number 3360. Asa mo si Ma'am Daging? Sa No. pag-link ni mo niya, ma'am, magdala mo yung half na ticket o yung ID. Ang sunod, Lucina Yamuay. Ngayon ito pabulodor sa ato ang consolation prize. So, tinugod na kayo ang gusto mabunod. Among yan niyo, ang among member mga tatliya na mga magbunod para makita ninyo kami nagbunod sa imalan. Duwa sa Inoon, duwa sa Mapua, duwa sa Malingasap, duwa sa Bapaw. Sa Bawin, ay ipatulong na matagal. Duwa sa Kapito, ay mga paghatay. Linya me kay Nay Mills
200. Kaganihan na ay 150 nga early bird. So, makadawat ta og 350 today. Nya asa nalahi man, nagsagol naman eh. Na, grabe kadaghan. Sayang ang 200 meals. Oh, diara ang resibo. Wala, naanay nakabunot. Wala, mother. Consolation prize. Ako, yung buko, walay makuha. Timbang ko. Agoy. Uy, ginuko. Alam, mother, nahulog yung magkuhan ng ticket. Isa ka ticket. Ay, nahulog. Hala, kaysa kayo makabunot sa tricab. Ginoo. Tricab ni Mother Marites. Ay, hingog na sad. Ay, walay chance ang mapuwa. Majud nabunot si Mother. Si Ate Inday, wapa nabunot. Na si Madam Ninin, oh. Tuara siya, oh. Kaya sa pabambunot ang amua ko. Cervantes, Salay. Na, walay chance. Josibilos. Aw. Abi ko si Josibilos. Oh, dagan kayo mi, diara. Paabot mi sa kuan. Bunot sa kuan, tricab. Tricab motor daw, ref. Diara, sige sunod, kisay sunod. Nagtindog mga mother. Ito na kadawat tas dibili saka kamo muna. Napulo ka sako nga bugas? Aw, 20 man na ka sako di ay. 816. Dawat na si mother. Isayan. Na, talisayan. Huwag yapoy chance ang makuha. Wala. Kuha man na bunot eh, atong panganay. Hapit na mahurot. Hapit na mahurot ang bugas. Oh, Jerry Lumit. dagan kaayo ni guys. Oh, Lumita. basig tricab. Number 33475. Pareho na sa mga ticket. Ato na ikuan. Ay, siyempre. Ato na i-request karon nga ituyok So, jud. wala siya naguban. Iya mo ay. 253. Salamat. Kalisayan. Talisayan gihapon. Bunukon pa magpunot. Isa ka ha. Sa tong Iyo refrigerator. mo lang madya. Ako ba siya get first prize? Oh. How I wish. How I wish kayo. Ay, nahuman na ang kuan bugas nga 20 ka kuan. 20 ka half sack. Unsa mother? Hindi ra oh. Mary Jane Bodlaw, ref. Hala, sana all. Sao na lang. Badya na lang og motor. Second prize, motor. La, sana all kaayo. Ay, ginakakisa ka ha. Ana, ayuhag tuyok ka na. Tuyok. Ituyok ka na. Sige, ituyok. Kumayo ka na. Sige ka na. Ituyok ka na. Malo pa lang. O, sa isinta ka ticket. Mo? Sa yung sisintas? Oh. Kasi mo konchita na. Mato niya ni Pastor Pabunot. Agoy, kinsa ba kaha? Hala, kulbaan. Kuyawan. Ituyo, kung mayo ginuot ko. Sige ka na, anay nakuha. Oh, la. La, bubunot na si madam. Saan na lang? Madam! Taro na, madam! Kinsa man na? Agoy, ginuot ko. Agoy, madam, kinsa man na? Ay, ginuot ko, madam. Noon sana ni? Diyos ko, Lord. Wala ko raw. Wari, anak, layo kayo. Tag-asa? Agad. Salay. Susuban. Salay? Susuban. Osmani. Salay kuno? Tagabit na naman purok tres.
Ay, kaswerte kayo! Tinuog ko! May bakayo. Ay, kaya ay ba? Motor, wa na, sold out na. Motor o grip, wa na. Bugas, wa na. Kanina lang. Badya na lang. Oh, kanina lang, badya. Ihatag sa amo. Ihatag sa ako. Ihatag sa ako. Ay, wa na. Na, uy, motor, layahay kayo. Tura, oh. Layahay kayo, babae. Layahay kasi madam. Tinuog ka. Ituyo kog maayo. Ituyo. Ituyo kog maayo ka na. Ituyo. Wala na, badya na lang, kuwang. Wala na ang motor, wala na ang ref, ang bugas, surot na. Lagi sawa, badya. Oh, badya. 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 Wala pa ka nakakuha? Ay, giahak, wala pa maday ka nakakuha. Hala guys, grabe uy. Tagasalay to no, ang motor. Sa Mapuada. O mapuwa, badya. Ikaw kung makatunog. Ako? Talaga, kaya! Kaya, ibalaw na! Inoka! Ala, nana! Alawa na! Na, nakuha na! Nana! Lawa na, nakuha na! Ala. Hala. Wala! Ala, wala chance. Doon! Magkano sa pangalan M? Ala! Marites! Nakabili ikaw nito A. Ala, uy, haya-haya da. Ayahay kayo daw. Tingin trage ba yung lupa? Ako may kakantita lang. Wala na. Wala na. Sige, ang katalan na. Stop na. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye, tanan! Wala. Swerte, nakabunot. Ito si Madam. Tuwara si Madam. Congrats! Tanan, congrats! Yara, goodbye! Humana! Humana tanan! Bye-bye! Ayahay bagaw. Ayahay kayo da. Humana guys, humana tanan. Ang uban, mamauli na. Ang motor, backlight pa. Ganit, tawagi ganit. O ba rin siya nagbalik di ay? Pa. Kasan ay. Ano na kay Cab? Kora, sila na ang iwanan. Sila rin ng kuan. Wa man, mama. Pusoy man. Pusoy. Pusoy man. Tara na. Tawagi lang sila pinag Diyan ako sa merkado. Na mga buwad ani. Nagpalit ko sa buwad. Kay naa may free nga 200 meals. Kerta guys sa payag. Salamat. Di ako sa among payag diri sa Esperanza. Grabe na kay ka kuan. Mingaw dani. Mingaw na. Kuan na. Naunsa na ka niya diri among payag. Here tayo guys sa payag dito sa Esperanza. Dumiretso ako dito kasi si Raymond hindi nakapunta doon. Kaya ang ginawa ko, mayroon kasi kanina free nga 200 meals. Ang 100 kapin akong gipalit sa buwad. Kay lami sad ni siya nga buwad.
So dili logi ang atong adlaw karon nya. Nagpalit pud ko ani kay mao ni akong kaunon karon diri sa payag. Yara, lami daw ni nga bulad kay dili siya maalat mga sis. Kain-kain tayo guys. Ano nangyari dito? At saka hindi tayo nanalo. Hindi nanalo ang ating ticket kahit man lang hapsak na bigas. Hindi na bunot ang ating pangalan kaya okay lang. Ang swerte talaga nang nakabunot sa tri-cab at saka yung refrigerator, motor na XRM, di ba? Sino ba ang makabigay niyan nga mahal-mahal? Kaya swerte to nila nga sila ang nakabunot. Namasin naman sad ko kay basin ug mabunot atong pangan, di ba? Malay nato. So, eto. Mga unta guys. Manghinlo-hinlo sa ko dani, manilhi ko dani kay something alikabok dito and mag charge sad ko karon. I don't know kung nasaksak ba ni dito kay gisaksak ra man ni dito sa yahang pinsan ni Sherwin. So i-try natin ngayon kung nakasaksak ba siya para mag-edit tayo. Pagkatapos natin mag-upload saka tayo punta doon sa bukid. Chatan ko si Rimon na magpakuha ako dito kasi nandun sa kanya ang motor. Hindi siya nakapunta doon kanina sa area. So eto guys, thank you so much to all. Ingat-ingat kayong lahat dyan. Pero naunsa naman ni Adi. Naguba naman din siya dahil. Tani, naguba naman din siya. Oh, na. I love you so much. So, Yakult siya. Maraming salamat sa inyong lahat sa mga suporta ninyo sa amin. Thank you so much. I love you all guys. Bye-bye.